Yo, here we go na nasa tatong video. Natin may diri karon sa Lubuwa. Hoy, ka-cute ra Sa Batsuyan natin niya. Kagwapo ra na ko. Di ba? Ang oras karon takda lang na na. Di siya karamelo. Shout out daw sa kay uyab ni Iyok si Edisa Caramelo. Mano yang uyab si Iyoken. Akong partner sa akong vlog. Oh, Joshua. Mano diri ang Batsuyan. Batsuyan. Mahubog ang mahubog. Kasi Tumutay si Mark si na pay dagang tao diri. Alaw na naskadlaw na. Oh, ilan mo lang ba di kay? Ano ta? Kasaban na daw ta kay. Alaw na naskadlaw na. milom lang. Nanay curfew. Sila mo mga pre. Kaka karon. Sila mo chill. Ano mga stick to one. Paniki diri. Mga stick to one mga Bert. Ako gihatag yung pitak ka ni mo. GC kwarta. Mag-TikTok. Ano sila mga Bert. Maana na. Ano yung mga kuyog. Mga tangkungan diya. Di man mo Ang patchoy. Shout out ko sa Tigloto. Ano man yung Tigloto. Maragitok ha. tigla ko. Amura si Digay. Ming. Huli na sila Ming. Di ka mo babay na namin ang ping. Oh. Mo nilang serve sa batsoy nila na ano. Kuan. Lamig gaso pa ka na. Sa paper. Oh, na si Justin Bieber. Lambing ka nilang kuhan batsoy. Mana akong makuyo ka na ka na. Hangang. Dro. Imo na kaya. Ay mo padana ko, ay gwapo kayo. First serve ko kayo. Ganyan ilang ba? Ato ni tilawan nilang Shout out sa kwan. shout out sa Mansarin na nila. Ugma. Ni Apple. Kana. Mansarin na mo binyang karon. Apple, orange, mango. Ang ping. Sudot. Wa ya Mark sa mo kada. Kana siya. Ko pare sa uban niya. Uyab ba chari laog ba? Ako iya pero padong na. Oo kanay. Padung na siya sugto ni Edisa kisay mo yab. Shout out. Diza Caramelo. Sana all may shout out. Wow, ali dito Mark tapos just mo. Batchoy na daw. Oh. Mark, tapos Bago tayo mag-vlog, kumain muna tayo. Si guys, Dahil, mga sa tag batchoy. Mga na ilang batchoy joy. ay, nagbilang batchoy. Lami kay na ilang batchoy. ano nga YouTube. O gi kami nagkaano na. Asa ram ka gubutang go. Laon na naran. So, mansarin nila ikalas kwan size. Na. May panda, may congratulations dira. Pila man sa rin yun na. Pila naman sa inyo. 5 months ah. 5 months na. 5 years na 5 years. 5 years. Kami 4 months. 4 months na. Dukanan day. 4 months. Shout out sa kong uyab nga si Oh. Kwan. Ay lang. May pa sila. Shout out eh. Tara. Salamat ya. Sorry, Wala Tia. may istorya na. Sorry siya. Shout out sa inyo. Uy, need ko kay istorya da. Kasi magipag-istorya na. Istorya sa mga galingon. Istorya mo sa mga gagalingon sir. Ikaw galingon, I love you. Mag-vlog siya mag-vlog siya dahil akong partner si Iyok Bismanos. Marjon Bismanos. Dili sa iyo kay kalayaw na niya. Vlog siya dahil. I-shout out ang tindira. Kasi pangalan sa tong tindira. Ang iya pangantar nila. Pangutan na akong ginsi. Imong friend. Dimi friend. Pangutan na siya jira. Imong friend si Gamengski. Mana imong friend. Shout out Kaminsky. Oy, wala kay shout out Gameng. Shout out niya. Shout out sa ngiyok nga gamaoy ni Disa Caramelo. Oy, ga-shout out by Desa Caramelo. Ay mo pa na. Katuwaan na to. Joke to. Pero dana natin o diyan. Ape mansarin Ayaw yung padas mga mga tayo. boy. Irang na tayo. Mansarin po na mo sa mga karon. Nindot Shout akong out mic. sa mga yab. What's up mga tol? What's up? Batchoy. Kau na ta. Kao na ta. Mo na lang batsoy. Uy. Sigot na Gago sa kakutsara. Maginangol duha ka bukiya. Oh. Oh, kanimo. Kanimo. Lagi para may do. Medol. Ato ni suwaya nilang batsoy mga tol lami ba. Ada. Kubot tininggon dyan. Uy, ali dirigaw kita duha ni sila sa duha na. Gi. Ari diri. Basta. Sila nagimasara raw. Wala na sila basta. Anak dyan na una. Importante nagka-count to. Ay, dapat mo sa kong amigo nga mansarin nila. Ako yung magsara.
Kunto. Unsa pa nimong pananaw dia, unsa pa nang katuyok sa imong utok dia. Kontrol. Ugat ituyok. Nagbidyo gapon ako ang amigo eh. Ano pa ni kayo? Kadang buwa, ano dito buwa. Yan pa yung Ikaw nagutaglain dia nagud. Sabi man sa rin siyang amigo eh. Isa yung mayab. Okay, what's up mga tol? Ayaw, ngayot. Dili lang sa og bukaon sa mi. O kung ako mag-uyab, gamay ra akong i-offer na. Ganda ako Facebook. Kayo. Narega mo shout out. Nanong gadra gaw, hilak mo gaw, naoy ka gaw. Nday hubog. Nday hubog. Binas dong. What's up? Zap! Shout out, shout out, shout out. Shout out, Shout out ni Iyok Gamay. shout out ni Laika. Like. Unang banat para kayo ni. Para sa man sa rin nila. Ay, di man sari man nila ganiya. Ikaw, unsa imong gastorya? Shout out kay Dida Caramido. Wala. Duda kayo da. Oy, isang katuwaan lang to. Walang personal. Bala mo daw sa istorya daw. Suko. Mga tol, og diri lang sa kutob. Magpapailan. Please don't forget to click the notification bell and don't forget to subscribe my YouTube channel and bye-bye.